Hello guys, good morning! Welcome back to my vlog. So guys, mo ni ang atong trabaho na pod karon ato ang i-continue na napo ko sa sulod sa balay ng limpyo kay humanam ta sa gawas ganina sa katong gahugaw-hugawan sa kong husky. So diri na po ta sa sulod guys, narapo ko sa kong tanan nga mga cabinet guys para limpyo gid tanan. Din akong husky guys, well nang limpyo ko kaganina sa among kwarto, dito po siya nagatang sa kuha guys, pero ang katong kaganina nga vlog nako dito nako gi-upload sa ko ang Facebook account. O nag-upload po ko sa akong Facebook page. Wala man gud nako gi ang ako magong upload guys is lahi-lahi, dili na ko iusa og upload sa akong Facebook page o Facebook account kay dili daw pwede. So ara akong Persian guys oh. Diha na po siya nag-atang guys. Na. Guys, kung gusto ninyo makita ang akong ubang vlog guys, nasa akong Facebook page o sa akong Facebook account ang update sa akong pagpanglimpyo kaganina. Karon diri na po ta sa sulod. Bako sa trapo guys. Nalubat ko guys, oy. Yahak. Wala na ako nabantayan akong cellphone. Sige na upload. So kani guys, kani mga stock toys guys, ato ni pangwaon kay para malimpyo gid og tana, maayo ang kuan. Kaning diary oh. Ako ni pagbukagon guys na nangahugaw na pud gani ini guys no, wala na pud nako nalabahan kay lagi ang agas dire. Way klaro. Una nga. Wala pa jud nako ana nalabhan. Kaya ako mong gunang humulan guys. Kani, upload ako sa akong YouTube channel. Okay, ako ang YouTube channel, isa raman ako na-upload. Then unya mag-upload ako sa akong Facebook page. Kaya akong Facebook account ako na-upload is ko ana kabuok duha. Guys. Dayon ipamalik din ako ni sila butang. Na guys. Apoy po. Na siya guys. Ako ra ni sila ipanghanok guys kay di man gud maigo. Kay nagkadaghan man ako mga stock toys. Na ipang-ana ra nako na sila. Importante masulod siya. Na. Sorry. Hindi ito kung buot tanawon guys eh. Taghan siya ng tawon. Ang uban di na mga kita. Mga gagmay diri na. Sayo biki ko nagsugod og panglimpyo guys ay mga last city kapin. Yan sa nay oras karon ako na human. Dagko ang paghihapon ko nang limpyo paghihapon ko antud karon. Mun ana ko manglimpyo guys pag mag-general cleaning ko guys. Dugay kay ko mahuman kay kuton man ako mga ilalom gud. Para sigurado nga limpyo. Kay mabilin abog. Oh, man na siya. Ay, Diyos ko Lord. So karon sa salog na ko guys. Ito akong cellphone guys o nagkaon sa charger, nag-charge ko. Ako ni mabit-bit man ako ni guys, gamitan ako extension kay para mabit-bit nako. Diri na ta against the light siya guys pero okay ra kay makita ra man. Ana sa nako be. Unsa na magalibog na ko ana eh. O ana guys, makita ra ko ninyo guys nga maglingkod-lingkod ko diha nga while nagkuan ko sa salog. Naglimpyo. Sugdan na nako ang salog guys kay humana naman ko pangrapo sa mga kuan namo. Sa among mga kabinet, humana naman ko pangrapo so magsugod na ko og panglimpyo diri sa salog.
Ini maaboy. Anak ko nang limpyo guys. Kailang patarungan dyan ako ba? Kaya para nasiga na ba ka yung flashlight no? Ako mo nang recharge ko din. Ay, ito mo siga. Nababa na rin siya. Ako nang isibog ang mga bangko pa. Ay! Naibot ang charger. Isibog na ko ni. Isibog na ko. Para matarong na ko limpyo. Isibog na itong mga bangko guys. Para hawan ba yung limpyo guys? Oh, may puan. Anak. Makita ra ba ko ninyo guys? Kuan. Unsa na akong tsinelas? Wala na nagkadimao akong tsinelas tawon. Ana o para klaro. Ay, Diyos ko Lord. Dali na. Dali ko una bik para kuan. Sibog na to ni. Back is well. Pero nawala-wala na ba na akong ubugas kay naku giinong tambal, okay naman siya niya. Ang problema kay naulanan na po ko gaganina. Kani ubuhan ni mag forever din di ba? Bago lang po. Sibog sa nato ng bangko. Na.
di isa ilabay. Pangsulod ba? Magtalikod lang ko guys kay makita niya kung pag-aramina niya. Nag-short ba ako pero mabuha kong short. Mao to mabibilangkad ta niya. Na kamera. Pagka man ako limpyo ani guys, ako na po nasiligan para limpyo jud kaayo. Yung anak ko malimpyo balay. Satisfied kay ba? Katilokon jud ang hugaw. Pag umanag ko tanan-tanan guys, maglungag ko daan para sa kung iro niya panihapon. Kaya para uli na ko niya, nanan sila pagkaon na yun. Magpalit na po kong isda nila guys kay unya. Hindi man matulog akong bana yan. Balik man sila pagkauma dito sa ilang gitrabahuan. Magpalit na lang ko daan isda guys kay para kuan kaning dili mo hotdog sud anak mga iro. Ato na po iyan ang camera guys. Kay magwaswas ko sa trapo. Oh, napakoy mga hugason guys. Oh, naghulat. Dagan pa kayong trabahoon. Ay, lipong na ko. Gani, nagkaon ko daan. Ano, sunod akong person. Uy, kapuya guys. Uy, grabe. Ganang trapo, pang ilisan ako na kay bihian sa akong person. Come on. Nagsunod-sunod akong person guys. Dire na punta guys, ara. Dire ta. Handa kong gawin.
So, nalapsan ko ba? Waon ang chinilas ba? Di mahugaw ang sahog. Kani, ato na ning inaot eh. Mana na maglimpyo dire. Naog na siya. Kani ako mga bangko guys, mana na nagtrapo. Karon dali na buntag, dali na pula ko kamera kay. Oy, ana sa day na ako din, ako man live do. Yari sa di ay ana. Mabay na ako guys. Makain ko sa akong bana nga. May pag mabalik ko abroad kay. Magliho ko dito na ako pabutong sweldo. Diari magliho ko diri, wala ko pabutong sweldo diri sa kapoya. Pero okay lang kay ang importante, limpyo ang balay. So man nangalapak ang hugaw ko. Di ko ganan mo lang tag-hugaw guys. Balikan din ako na kung apay mga hugaw na mabilin. Lapat-lapat ang mga kuan. Humok ko na ako bugas. Para itong niagi nga. Grabe kagahi. Pero may inang pukuan ng tambal guys. Kanang gihatag sa kong mama nga pang ubo. Sus, mura po kag-hubog. Kay katulgon kay ka. Mura kang manok kagidungoy. Nindot siya nga kuan. Tambal. Nakita akong arami na yun. Nag-shortcut magpupunoan. Pero bisan pa nag-shortcut ay tabunan gihapon kay. Ang mga buzzer, circulan dayon. Bisag ato arang dili sa singit ang nakita, dapit ra sa singit circulan day maluin na lang ta. Mga taong hinaptunon. Look na lang. Abog-abog sila lang to. Mga sangit-sangit man tanong trabaho Na. Limpyo ng balay na mo. Mga pila ka kuan na lang, malimpyo na. Sibog na po na itong bangko. Ay, Diyos ko Lord.
I'm here, guys. Nasibog ta sa bangko. Pita po naman, guys. Ay. Yes. Whew! Diyos ko, Lord. Tabang. Mga langit. Arita, guys. Mangwaswas na po ko, guys. Pila naman ni gawin? 23 minutes naman dahil ni. Hello guys, siri ratataman guys. Kaya nga ako ang video is 23 minutes na guys. Ma-full storage sa food ko ani. So salamat guys sa nag-subscribe sa akong YouTube channel guys. Sa nag-like o kung sa kong mga YouTube. Salamat kisa tanan ninyong tanan guys sa inyong mga suporta. Amping tang tanan guys. God bless. I love you all. Ay, Diyos ko Lord.